karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Nganong... Oh, Ikaw ang itaguan ni Lolo din ni Aisa. Hans? Inyong giilan ni Lolo Sam. Uy, si Lolo Sam. Wa ka na mo ilara, Sir Hans. Wa ko lang kadang pangawas ni Lolo Sam. Maong umihangyo ko niya. O ganong imo man ang gibuhat, Aisa? Gusto na ko kalinaw. Kalinaw? Ikaw? Gusto og kalinaw. Pero kinang imong gibuhat sa pagtalikod sa imong gisaad na kong kasal. Nakahatag na akong kasakit. Daghan pa kayong kagubot sa itong kinabuhi, sir. Dili pa maayo nga maghisgot nagkasal. Aisa. Pasaylo ako, Sir Hans. Niya kining singsing siya mong inahan. Ako ni uli ni mo. Aisa. Sorry, Sir Hans. Pero dili pa ko ready nga. Dili pa ko ready nga magpakasal ni mo. Aisa. Sorry nga. Nabakuyon ko nga kung pagtando nga magpakasal ni mo. No. Aisa. Nahibaw ko nga usan ni kada kong insulto o pagpasakit ni mo. Pero dili ako gusto ka mulaong ka, Sir Hans. Si Kent Giday ang imong gusto. Sir, naapat ang tanang sa kalibog. Pero kahit na lang ko, Aisa. Si Kent ang gusto mong ikaupan sa. Oh? Si Kent ang gusto na kong ikauban. Pero wa na magpasabot nga ilugon ko siya ni Claire. Wa sa kong huna-huna nga mahimong kabit ni Kent. Pero, dili sa mahimo nga ilaro na ko nga kung kaugalingon nagpatuhuon ti ka. Nga may bili si Kent para na ko, Sir Hans. Gusto na. Si Kent Giday ang kaagos na ng butang. Nasayop ka, sir. Ikaw ang niilog sa tanagi panag-ihan ni Kent. Gikan sa duwaan, hangtod na ni Kara. Siya ang gusto ni mong silutan sa mong kasuko siyang inahan, nga nahimo ni mong ina-ina. Kisa nagsulti ni mo, ana? Si Lolo Sam ang nagsulti ni mo, ana, unsa? Bisa mo, Sam. Tabian ginis Lolo. Sir Hans! Sir Hans, may isa si Lolo! Sir Hans! Saan mo itong gisulti? Nasuko siya ni Lolo Sam. Dili mahimo pasakitan niya si Lolo Sam. Lolo Sam! Ay, guys. Ano sa may problema? Nga nagsultihan ni mo sa Ayesa. Bahin sa problema sa akong pamilya. Ha? Ayun siya. O ganun na makagkanako, lo? Ganun imo gitaguan sa Ayesa sa imong bahay. Ha? Nagkakita naming Ayesa. Daan pa ko. Klaro kayo nga doon na kay gitaguan. Nagtuo pa ko nga si Kent ang imong gitaguan, lo. Tapan si Ayesa di ay. Lo, ganun gibuhat pa ninyo ako. Abi na ko kalalay ta. Alalay ta dong. Apo na sab ang akong pag-ilan ni mo. Sukad pa sa una. Apan doon na kay gipang buhat nga wa na ko makauyon. Ay sobra ng paglisod-lisod ni mo sa imong manghod. Pero wa gyapon kay katungod nga mosulti sa uban bahin sa among problema ni Kent, lo. Sa pagtungtong sa akong amahan sa akong inahan. Kung importante para nimo si Ayesa, kinahanglang wa kay itago niya. Kinahanglang mahibaw siya kung unsay sikreto sa iyong pamilya, kung unsay problema ninyo ni Ken. Wa pagihapon kay katungod nga mosulti niya sa among sikreto, lo. Ay pasaylo ako dong Hans. Naluoy lang ko nimo nga nagpuyo paghihapon sa kasuko. Og naluoy ko ni Kent nga maoy mabuthan sa tanan mong kayugot sa iyang inahan. Pero sutihan ta kakaron sa tinuod. Unang gimahal sa imong amahan ang inahan ni Kent. Wa pas kinabuhi sa imong amahan ang imong inahan. Si Gloria na nga inahan ni Kent ang pangasaw unon sa imong amahan.
Unsay? Hans, misaad ko sa imong amahan nga dili manghilabot sa sugilanon sa iyang gugma. Pero karon, kinahanglang mahibaw na kas tinuod. Wa magkabuwag ang imong amahan ug ang inahan ni Ken. Nagkalagyo sila tungod sa sirkumstansya nga dili kapugnan. Ug ang imong inahan nahibaw di ana. Dili paghihapon na igong rason. Aron budhian niya ako inahan. Dunghans, siya sa imong amahan ang tanan. Kung nganong gipadayo niya ang ilang gugma ni Gloria nga asawa naman niya ang imong inahan nga si Laura. Kamong duha si Ken ang biktima sa sayop nga sitwasyon. Nang Marta? Nang? Nang? Oh, Ayesa? Ikaw na? ma, dawatan ning bata. Ayesa, ngano ni ang magkabili? O niya na ta maghusay, ma. Guliti una ang bata. Ha? Asa man ka? May ituon lang ko. Unsa? Nabuking namin si Lolo Sama. Lulusam? Sige, ma. Atuon ako si Babaw. Uy, tay, sa ayaw na! Oy! Uy, pastilan, na unsa naman ni Uy, nihilak para ba ng bata? Kanong ni ama sila dinhi? Uy, dong, ayaw paghilak, dong! Sam kagaw, anong ibalik mo ta sa agi, ha? Di ko mapasaylo si Ken sa iyang pagpasakit ako. O kinahanglang mahibaw si Hans kung giunsa ko siyang mangod. Wala. Gubuton gini mong managsuon, ha? Dili mahimo nga akong utok lang ang magubot. Kinahanglang kaming tanan ang mga buang. To, uy. May armas ka! Dugay ko rin kitaguan, James. Oh! Para ni panalipod sa kong kaugalingon. Apan karon, lain ang gamitan ko ini. Gago, tarong na tao ng utok. Pakos gyud papadagan, dali! Oo, ikaw, nagbuhal naman tao ni Kani, oy! Naarani mo kung unsay imong hukumi ning akong gibuhat tunghan. Dakong sayop kinang imong gibuhat, Lulusam. Makasabot ako kung unsay imong mahukman karon. Panahon na tingali. Magbuwag-buwag talo. Maro ba? Lo? Maayo kay may apas ka, Ayesa. Lo? Gipasakitan ka ba niya? Ayesa, panahon na tingali nga magbuwag-buwag ta. Sir Hans, dili ni mo mahimong iangin si Lolo. Ikang gitago, gikan ako, Ayesa. Muna iyang sa... Akong gusto nga adto sa ila mo tago, Sir Hans. Tungod kay siya lang akong kasaligan na pwede mo tago na ako. Ako may mihangyo niya, nagpakiluoy ko niya. Og ako gusto nga taguan ko niya, busat dili ni mo siya mahimong silutan. Isulo pagbalik ka ng sing-sing sa akong inahan, Ayesa. O makalaom ka. Nadili na ako palayason si Lolo Sam. O kinahanglan kalimtan ni mo si Kent. Wa pa bagyo na mawa si mo huna-huna. Dili gid ka mahimutang kung magmalipayon si Kent. Ayesa, mahal ta ka. Mahal? Kung mahal ko nimo, hatagan ko nimo kagawasan. Oh. Hans, mahal ko si Kent. Pero, aron dili mo magkagubot tungod na ako. Ako ang mapalayo. Uban ako karon dayon, Ayesa. Magpalayo tayong dapita. Ken! Dili ka mahimong mapalayo na ko, Ayesa! Aray, isa pa, Sir Hans! Agi sa kagawasan si Ayesa, Kuya Hans! Kung di ka gusto nga kalimtan ko ang atong pagkamalagsoon! Ay ako gado ka, Kent! Tungod kay bisa nung saon! Dili ko ikaw madawat kay Son! Ayesa! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!